Ay, apo. Hindi na po nung magkaya man. Nga mo tikas tuyo. Laba bigat, laba aldaw, pati rabi mo. Nga mo gidi kabalay ko na po dito kaya mong laba. Urnuin na ba maamin dito. Apo. Yan. Nagado pa junag. Apo. Dito pa ibantayan natin sungsungruda ko. Dito pa kitain nung nakusal nung saan. Puna yan. Hindi mas kabiyagan. Patugaw-tugaw lang ah. Matita pa yung walis. Ang muda na ako nagrugit ito yung nagay. Yati kastoy na po. Ay, po. Hindi mas kabiyagan. Wow! Balik ko tabi ka. Nagpangit mo. Tapok-tapok ni. Pong, apay mapanpansin ko kinanayon mo tagdabdabog ni Andres. Wunman garda po. Baka mo't may panggap ka niya tapong. Kamu man na po. Nagapadan sa kinikasinsin mo. Apay apong niya mati nagapanda. Daw mo lang kismusong nga ubingaya. Baday mo tapong, kahit ko lang mamuan, baka si tati nagapanda. Baka mauman ni Andres kanya tuwi na po. Baka apong duwa tapay mo't nagbakasyon ito'y. Uy nga ron. Tapos nabayagak pa'y dito yun. Sumut gaya mapong. Kasano ngayon garot kaya rami itong tapaw. Agawid talang kardi kanya tayo na pong. Sige ron. Tay pamuk di kasin Simon. Una pong, ngamba din bang banggitan ay mapanpansin ta Sige ron. Tay sagana may gamitan. Tapos katugtunay kasin Simon. Apok, daw ni baga bet. Apa na Japong? Pakada kami kuman kay kasin Simon. Ni apa apong? Madi kahit dito'y balayan? Ha mga kasjay apok. Apa yung nga gawid kayo na pong? Kami na po, nasirit na kasin Simon. So nga gawid kami. Ni, kasi Japong? Ayos, gawin tan. Pangkuman yung balita dyan ni baka to. Kasi kayo apong, noon natin desisyon nyo. Apong, arte gamit po na Nya, intan. Una po. Apok, gawid kami. Sige nga ro apong, ta ipaamukbit kay lakay ko, tano may paluganda kayo. Siguro na po. Pok, pasensya ka na ito, naglibakak. Gusto lang nga di apong, tahan-taon na padagsan dito yan. Lakay? Lakay? Pagin naman nga ta dyan. Diyos ko, kano nga tagbo nga gito kalamansik. Nagbayag magsabo ngayon. Ana, kailangan ka nga abunwan, padanuman, tanugbo nga ka. Uy, bak. Katungtungan man nata kalamansing. Apay, arte ka man eh. Ado ko may bagak kanyam. Payan niya tibagam kanyak, kasla ka lang nagragsak. Uy, bak. Naragsakag tata. At ibagak kanyam. Ana adi baka mapagungtan taman kinibakit mo nga tigrain. Talaga da pobyam ni bakat ko na. Ay, win Andres, permimit nga min tuuyong na. Ana adi bagamon. Nangag ko kami dilakay, nagpakpakadat din ni bakat ko. Talaga Andres, ano yung baga na ay? Ay na, kay bagbagak pa lang nga nagpakatan. Tulang kan samot na yun. Arami din nakpay nga tuling. Ti kayat ko sa way, no dapat yung baga na nga sa balay. Liwanagam kami na bak. Guray ka, mahalak ti silaw tanong nalawag. Ukrabo mo bak, surdo ka nga talaga. Anapay timbaga na ituling nga lakay ta apay gawi din. Si kabak, ada talaga ti pagkatismosom. Karaman ti pinagbiagatan Andres. Ana, dapat yung baga na nga sa balay? Kamua, kunapana mo dako si Tuyan. Among aron na dapat yung baga na ha. Nya ka na Andres. Mangbalita ka lang, kurang-kurang pa eh. Kit kasala kanya ma, kurang-kurang. Ne, nagloko kan. Baka damdaman, daman imbaga na kini, bakit mo nga ikamadistan? Oh, mo siguro bak? Di ka nga sigurado Andres.
Niya pa among majak sigurado. Apay mababason ti panunot ko niya. Uwin Andres, mabasa nga rin nga, may iliw ka ti arakin. Ni, naglain kang baak. Amazing. Kitwin na Andres, busy. Basic ni bagbagam. Taki di gawi daw. Baka wandi lakay di balayon. Oh, sige, tan. Patam. Naglawag kaya maji kalaman siyang baak. Nalaw-lawa di sibuyasa ma. Ana, kaya mau pasyaran tano ka? Uwin na. Kunakon ka, agkadwa man na nga duwan. Ni Andres, dani bakit mo nga tigre? Hindi ka matanakan siya bala. Matan. Namata, sa katibahala. Na pa namanan, nalpas mo na jubram di balay. Umalis ka dagusan. Nako, naspak ka man ni Andres. Tana ka man dito ba? Kut nalpas ko magijobra ko di balayon bakit? Kuturay pay, di ka pinagpakalakinyak nga umalis. Pagawid mo lang damdama bakit? Kahit ko lang mga ginana. Ni apay di balay, di ka makaina na? Kasat no ako makain na di balay bakit? Tungag makita na ni apong mo baon na baon kanyak. Di pala gawid. Kasi ya, ayun, kahit nagayam ka nun ni apong ko kanay kasinsing ko nga agawi dun. Ni, apo na itaisam yon, namo nyo lang agawid dan. Nagragsak kayon? Katuwa na bakit? Mabawasan tila ba ako no gawid dan. Katiso ah, sige, sumaro na kong tokin niya ko na, tayo palugan tapay suda. So di ba ba? Paisod ko na nga gawid na sudan. Di mayat no kasi tawan sordo nga lakay di balay yon. Supay ang baak. Ayos. Sabagsad niya. Apo, ang pasensya kayo na, tanabayaganak, biniro ko pa nga minilakay ko. Tas jay apok. Ayos lang nga jay. Wana pong, orayin talang bedan, tadaratasunan. Ana, hintayon? Yun.